XDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong bulok. Kung tinuod pa ang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila, aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Okay, ato katong gibasa gikan sa giasoy ni San Juan, no? Apostol Juan. Gatong mabasa sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod sa 19. Okay, sa gihapon, aniya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kinighapon ang ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Tani Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba, o sa gawas si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, o gusab si kasamang radyoman Gion Ilumbaring. Pasiunang patimbayan sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, laing adlaw sa Ginoo. Ako moingon sa gihapon kaninyo kanatong tanan, mayong adlaw sa Ginoo. Okay, pizza 8, no? Pizza 8 sa bulan sa Marso, no? Tuig 2020. Okay, kaduhang Domingo, no, sa Kwaresma. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw. No, atong gibasa dayon pag-una ang 1 Juan Kapitulo 2,
bersikulo 18 hangtod 19 ato maning gihisgutan sa miaging Domingo, di ba? O karon diri gihapon ta manukad. Ngano nga ato ning hisgutan pag-ayo tungod kay daghan man tang gatuon-tuon sa Biblia, daghan tang gabasa sa Biblia, pero ang mensahe ni ini nga tudling na amanuntan sa Biblia, it seems atong namatikdan nga wala kaayon ni matagai og pagtagad. Pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Pagtulunan mahitungod sa panaghiusa didto manggod ni nanukad sa diagud sa ebanghelyo. Universal words o pangtibuok kalibutan nga mga pulong sa Ginoo. Siguro nalimutan, no? Kumingon kay tag pangtibuok kalibutan, kini binding ni tanan. Dili ni kay mga Hudiyo lang, no? Kay katong sala ang tugon, mga Hudiyo raman to, no? Mao bitaw ang gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo. Pero merong ang padto sa pagtuo. No diri sa Biblia katong Judaismo. Pero ang katumanan ana nga gipaabot sa umaabot dili lang kay para sa mga Hudiyo kundi para gyud sa tanan sa ato pa. Hudiyo, Hintil o karon kay gi-distinguish na sa daghan na gyud ang katawhan, di ba? Niadto gi-distinguish lag Hudiyo o dili Hudiyo, di ba? O pero karon kanang dili Hudiyo gibahin-bahin po na sa Pilipino, Amerikano, Aleman, di ba? Dayon mao lagi ang katumanan anang Judaismo pangtibuok kalibutan, no? Sa in English universal og moadto tas Grego Catholicos o Catholic katong termino gyud variant word nga gigamit ni Obispo Ignacio, no? Mga 107 AD o 110 AD sa iyang paghulagway, pagtawag sa Iglesia ni Kristong tinuod o Iglesia sa Dios nga tinuod nga iya kining gi-describe, gitiman-an, no? Gibutangag timailhan o palatandaan, isip pud matuman tong giingon sa Jeremias 31:21 nga butangag ilhanan o marka ang dalan nya, ang dalan sa bag-ong tugon si Kristo man. Personal nga dalan. Unya kaya ngiyang iglesia lawas man niya. Okay na giingon ni San Pablo diya sa Corinto. Sa ato pa kay lawas man ni Kristo ang simbahan kun iglesia, mahimo pong tawgon ang iglesia og dalan. Namang gali na gipasabot pod sa buhat 24:14 nga ang maong pundok nga gihisgutan nga dalan. Sa ato pa mo nang mopasakop kita ana. Di ba? Unya giingon lagi sa Jeremias 31:21 butangag ilhanan. Kay kung kanarang description nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, di naman na controversial. Di naman na siya kanang kinahanglan pagyud nato kay basta mayon tag Biblia dito kita tukod ni Kristo. Sa ato pa iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Pero kay naman ko'y mag-awat-awat, ana. Samaan ng karsunis nga original na ang may mag-awat-awat. So, unsa may buhaton para mahibawan unsay genuine, unsay dili. No? Ang mga authorities sa Central Bank, diba, ang mubuhat o kwarta, ang Central Bank raman, sila man ang authority. So, kay aron para mahibawan unsay piki, unsay tinuod, unsay dili tinuod mo nang butangag description. Na? Sa to pa marka. Ingon ana mangyud pod ang simbahan. Dili igo nga mo ingon lang ka iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Kay daghang mag-awat-awat ana kay si Kristo mismo nag-ingon pagbantay mo kay daghang magdada sa kungalan. Sumaon na nga ang mga authorities, di ba, kung sa Central Bank ang authorities kana ra mga tao diha, di man kay bisan kinsa. Sa iglesia pong gitukod ni Kristo ang authorities nga mubutang og description kadto pong mga gi-authorize. Kay sa Roma 10:15 kadto man gipadala sa ato pag gi-authorize niya sa man ang pag-authorize kanang ordination man pandong kamot niya mga obispo ra mang Katoliko nga ang ilang ordinasyon gikan sa mga apostoles. So sila mo'y mubutang og description. Di ba?
Mao na nga pinaagig mga konsilyo sa maatong konsilyo sa Nicea nga gibutang ang description nga apostolika o kanang katolika nga Obispo Ignacio gyud mo'y naghisgot ana 110 AD dayon naman po'y mag-awat-awat kay nabi mo awat anang description nga Santa Iglesia Katolika. Pag-research mo sa history, naay mo awat ana nga moingon sila nga Catholic pug kuno sila nagay ko higalang Baptist diha sa Cebu nga sige comment sa ako mga post moingon sila nga Catholic man pud mi. Kami mo'y original. Oh, katupong Adventist nga debater dito sa nakita na ko sa Manila. Oh, makaingon ko nga dili man di parehas ni mga Adventist kaya na may Adventist nga muuyon nga ang iglesyang gitukod ni Kristo Catholic o universal nya na po'y dili. So tupawa sila maghiusa anang puntuha. Oh, so naay mag-awat-awat anang description nga Catholic, napoy mag-awat-awat anang description nga apostolika. Di ba? Naay pundok ron nga dili Katoliko nga moingon sila apostolika pud sila. So mao na nga napugos ang simbahan, nagkonsilyo, nagtigom kay kanagong mga disputes gud, kana mga panagbangi gud, si tulo na pinaagig council para sa atong hitabo sa konsilyo sa Jerusalem. Di ba? Gidibatihan nila unsa gyud Christianity. Di ba? Oh, pero sa konsilyo sa Jerusalem lang wala lang nila gi-Christianize tanan kay naa pa may Jewish custom nga ilang gipadayon pras anang may tungod sa pagkaon nga dunay gidili anang dili pagkaon ng dugo. Oh, pero dili to universal teaching kay kung maingon kay tag universal teaching dagan tas gospel diri sa tudlo ni Kristo. Di ba? Oh, sa tudlo ni Kristo kay wa naman na hisguti ng pagkaon di ba? Mahimong kanon naman. No, tanan Marcos City. Pero sa Council of Jerusalem napa sila gidili in respect to the Jewish custom. Kaya naman ko yung mga Jewish mga Hudiyo nga na Kristiyanos na nga di pa kayo kasabot bagyod ba nga unsa gyud ang Christianity mo nang gihinay-hinay pag-implementar ang Christianity. No, ang universal lang dogmatic definition ato kadtong gisulti ni Pedro. Oh, katong padibata astong lantugi sa Council of Jerusalem then tingog din siya hilom tanan kay siya may executive minister, no. Siya may leader, no, sa ato nang naisgutan. Oh, nya wa gyud na supha, wala gyud na supaka ni Santiago. Wa gyud na supaka ni Santiago. Oh, ano, ang uban mo ingon nga si Santiago mo'y leader dito, siya may katapusan misulti dili. Kinsa may gituganan ni Kristus mga yawis gingharian si Pedro man. So siya may leader. Oh, so taas galang tugi, siya dayon mo define. Para sa anang konsilyo ron sa atong mga obispo. Di ba? Maglantugi na mga kardinal. Dayon ang katapusan mosulti ang Pope. Parehas gyud na nahitabo sa Council of Jerusalem. Tingog dayon si Pedro. Wa gyud misupa kay siya may prime mover. Sa Supreme Court pa na, siya may Chief Justice. Oh, nya maingon sila, dili man si Pedro mo ni awahin ni sulti birita si Santiago man. Now kay balumoon sa exegesis nga Katoliko ana. Kinahanglan mo tingog pod ang obispo didto sa Jerusalem. Kay didto man nahitabo ang council, di ba? Inana man ang protocol. Oh, si Pedro mo ay executive minister o pope, leader, chief. Pero kay siya may obispo dito, si Santiago may obispo sa Jerusalem, unang musulti po siya, pero wa man niya supaka ang gisulti ni Pedro. Di ba? Oh, niya, mingon ngayon mga Sabadista nga, niya, nga nung ingon malgi Santiago diha sa mga konsilyo nga, di gihapon ipakaon ang dugo. Sa Catholic exegesis, mo to gitawag og mga, kanang gitawag og apostolic, o kanang pastoral, kanang declaration, nga dili ito siya ingon nga universal to nga pronouncement. Kana bang disiplina ba? Kay ingana ni magunhay tabugod sa Council of Jerusalem. Kay init pa kain ng unsa man ipadayon tong Judaism o Christianity. Di ba? So dili padayon masabtan tanan nga sa bag-ong tugo na nagay pang usbon kay gihitag na naman gud sa Jeremias 31 ug 32 nga lahi ang bag-ong kasabutan dunay pang usbon ana kay naa sa Hebrehanon 12:7 ba na 7:12 nga kay ilisan ang pagkapari ilisan usab ang balaod. Di ba? Mao nay wala mahibaw sa mga Adventist. Pero kay makasabot man ang council nga oy kung ato ning gulpihon usbon tanan murag mabigla gining mga tao. Peras gud anang doktor, moingon man ang doktor kung muundang kag adik-adik kay dahan-dahan. Labi nag-adik na kay ka kay kung biglaon pod basig padaot po ka.
Iyon na ang nahitabo sa Council of Jerusalem. Muna nga, ang atong tubag sa mga Sabadista nga, o sa mga iglesia ni Kristo ug saksi ni Jehovah, anong gidi manghapon ang pagkaog dugo sa Konsilyo sa Jerusalem? Yes, pero that was a disciplinary pronouncement. Remember nga, ang disciplinary pronouncement pwede na mahusob. Diba? Kaya mga disiplina. Kaya ang mga kadagkuhan sa iglesia na ay gahom sa binding and loosing. Basahan ra gud ninyo Mateo 18:18 kana manggaling mga kanang sana mga congressman pwede gali nila i-amen ng mga balaod, di ba? Pinagi sa ilang council pod. O mao na nga sa Council of Florence niingon ang Council of Florence nga ato na lang ning i-Christianize tanan kay nakatuo naman tag-ayo. Di ba? Kinahanglan kadtong gitudlo ni Kristo gyud mo atong implementar tanan, subyaan na tong pagdili sa pagkaong dugo kay dili na teaching ni Jesus Christ sa New Testament, no? Sa universal kay si Kristo gyud sa gospel wa gyud manudlo nga duna pay gidili sa pagkaon. Pero wala pun mag-ingon ng Ginoo nga magpatakag kaon. Ya, mutuor ba gyud tag mga council? Oh, mutuor ba gyud tag mga council kay katul laging Mateo 18:18 naa man diha nga na magisтерyo man ang giingnan hugpong sa mga obispo. Mga katong mga apostoles mamatiun ng mga obispo, di ba? O giingnan sila sa Ginoo. Kung dunay mga sungi diha mo anha diha ninyo ang kuan kanang mga tao. O kamo mo decide sa tupa final arbiter, Supreme Court day ang magisterium. Di ba? O, mo nang ako bitaw, papilion ko asa man gyud mas labing dapigan ako, no? Ako mutahod ko sa gobyerno, pero para nako good, mas taas gyud ang gobyerno sa Dios nga mao nang simbahan. So, dapat ang gobyerno mutahod simbahan, di ba? Dili pod magsupak-supak kay ang partner man ng gobyerno simbahan, pero usahay mahitabo nga mas mulabaw naman nun ang tingog sa gobyerno kaysa simbahan, di ba? O muna nga, pero sige lang, siguro moagi pa ta diha, no? Kay wa pa nato mahingpit gyud kayo, no? Lisod man gud sa atong panahon ron agi atong pag-separate na gyud sa church and state, no? Mao na nga dili makabuot ang simbahan ug unsay himo sa gobyerno. Pero sa una dili man gyud na yunana, no? Pero mao lagi kay nadaghan naman ng religion ron, do na may pagrespeto sa tanang religion, mao nang naingon ani na ni. Pero mao lagi timan diha sa Daniel 2:44 ang tinuod nga gingharian sa Dios mo consume na mo ut na sa tanang gingharian sa kalibutan. Basahan ninyo ng Daniel 2:44. Oh, nga ang magpabilin jud nga madaogon kana ra yung iglesia sa Dios nga gihulagway nga universal. Pero wala pa na ma-realize jud kompleto tanan kay karon naghari pa man ang mga hari o mga presidente sa mga kanasuran, di ba? O pero moabot ang panahon nga sa gyud mo patigbabaw na kadtong gitukod ni Kristo nga iglesia gingharian sa Dios. Ya mao maning Katolisismo. Wala mo kabaluan na pag-research mo gayo. Pero timan nga dili pa perfect ang gingharian sa Dios diri sa yuta gihulagway sa Mateo 13:24-30 nga naay mga sagbot kay gisuludog yawa. Sa Jeremias 5:26 giingon pa daghang daotan sa akong katawhan. Nang moingon mo nga kami mo'y tinuod kay puros buutan ning among mga sakop dili na maong gisgutan sa Biblia. Kay ang katawhan sa Dios nga gisgutan sa Biblia naagay daghang daotan dili bot pasabot nga ang Dios mo'y gabuotan ang daotan diya sulod ha tungod na sa yawa. Basahan ninyo Mateo 13:24-30, no? Moingon mo nganong nitugot man ang Dios ana, basahan lagi ng Mateo 13:24-30 aron mahibaw-an ninyo nganong nitugot ang Dios. No? Basahan niyo Mateo 13:24-30. Pero moabot rang ting-ani. But pasabot moabot rang adlaw sa paghukom. Lainon ang matarong nga nagmatinumanon sa Dios ug lainon pud ang mga sagbot nga didto na nalinghog sa yawa. Okay mga igsoon, katubang atong gibasa ganina pag-una, 1 Juan 2:18-19 ha. Katong ningong ko ba nga daghan man unta gatuon-tuon aning Biblia. By the way no, katong akong giingon ganina ba nga, di ba ang palatandaan nga gibutang sa mga obispo kanang
usa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. By the way, kanagong magbutang tag description na ay description nga tagsa-tagsa lang gipadayag sa mga apostol. Na lain-lain na si Pablo moingon siya Iglesia sa Dios. Sahay tawgon po niya Iglesia ni Kristo. Then Kristohanon si kanang gisuwat sa buko Acts gitawag og Kristohanon. Si Pedro pod iya pong gitawag og piniling katawhan o piniling nasod. Pero usara na kapundok. Niadto nang unang siglo gasugod dili ning karon nang naman po yung gagamit anang description pa sa ilawa lang ko na piniling nasod nga 1954 ra mo na 1958 ra na himugso. Pero kanang piniling nasod gud dihang ang kisgutan sa Biblia ni Pedro kadto man ang sa unang siglo gasugod. Ang Iglesia ni Kristo ra po na o Iglesia sa Dios. So ang mga apostoles lain-lain ilang description. Pero ang official gud ana kanang resulta sa council. Di ba? Ina naman yun ng unsa man gi official kanang gihiusahan. Di ba? Kay katubi taong gadibati ang mga apostoles o katong mga tua dito sa Council of Jerusalem. Na mo ingon nga tulion gihapon. Na uban mingon daghang kayog mga hunahuna. So ang official kanang resulta sa council sa to pa kanang gitawag og conciliar pronouncement. Mao na. Na sa Council of Jerusalem wala pa man sila maghisgot og official description. Wala man maingon ang konsilyo sa Jerusalem nga ang ato gyung official description ha Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo. Ilan ang gisgutan pero wala nila gi-pronounce sa council nga mao gyud ay official description. Na kanus aman nag-official description ana, no? Now sa Council of Hippo ilang gidesisyonan pila ka basahon ang New Testament o pila putong sa Old Testament. Di ba? Council of Hippo 393 AD. Then sa Council of Carthage o gidasonan po to katong pila ihap sa New Testament no 27 books o kanang 46 sa Old Testament o ba to? So ilang gidesisyonan wa pa po sila ga official dito pero sa Council of Nicaea ilang gidesisyonan nga ibutang ng para matuman tong Jeremias 31:21 ibutang ng description nga apostolic na 325 AD, di ba? Kay kanang Catholic, gisgutan naman ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, yan itong 110 AD. Kanang apostolic, gi-council yun na nila. Kanang description nga apostolika. Council of Nicaea, 325 AD. Then naalagi mag-awat-awat lagi. Nga maingon nga, kami Katoliko pod, kay universal man po ning amo. Kami apostolik pod, nagali pondok ron nga maingon po apostolik, nga dili, kining ato Una kay daghan man gaawat-awat ana napugos ang mga obispo nga butangan na puglaing description nga Roman. Kano sa aman na nahitabo niadtong 1545, 1546. Council of Trent Council of Trent 1545 ilang gibutangan og description nga Roman. Ngano man na, biblical man po na, kay buot man gud ni Kristo ibalhin ang sentro sa iglesia sa Jerusalem. No, iyan ang gipasabot sa buhat 23:11. Nga sa dihang giingnan niya si Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Timan sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia, only Rome mao'y giparallel sa Jerusalem, diin dito gasugod ang iglesia. Di ba? Basahan niyo ng buhat 23:11. Sa dihang giingnan si Pablo ni Kristo. Pablo, maingon nga nagpamatuod kakanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma sa ato pa Roma ang buot ni Kristo balhinan sa sentro sa iglesia kay kanagaling iglesia gani upundok na gyud nay sentro sama sa iglesia ni Kristo ilang sentro na sa diri sa Pilipinas kay diri gasugod niya daghang pundok pod gasugod sa Amerika mao nang tuwa ilang sentro dito Saksi Niuba, Adventist, mga born again o pagdaghang daghan kayong mga pundok nga ilang sentro sa Amerika ang ilang pangkalahatang pamamahala tuwa dito kay dito man gasugod pero ang kang Kristo Jerusalem so dito dapat ang sentro pero niingon man siya sa Mateo 21:43 nga ibalhin ko no nya gipasabot ni Kristo Roma man so unya natuman man gyud nga nabalhin ang sentro sa Roma mao na nga ang leader pod kanang tinugyanan si Yahweh nga mao si Pedro naabot gyud sa Roma na sa history dili lang kay na explicit sa Biblia pero gipasabot lang so ang iyang mga puli na tanan sa Roma. Di ba? So mao na nga giingon nga Roma na ang sentro sa iglesia, mao nang gipuno na nga description sa Council of Trent 1545.
Oh, nya binding na sa langit kay ang whatever decision lagi sa council, ingon ang Ginoo ang inyong idili diri syuta dinhi sa langit ang inyong itugot sa mao na niadtong 1545 na himugso ng description nga Roman. So mao na Roman Catholic Church, mao nang sakto nang sa Grolier og New Book of Knowledge. Description sa iglesia. Di ba? So pareha sa mga authority sa Central Bank, moingon sila nga, bisag inyong kwarta 100 peso bill na inyong giawat ng nimtag, og kanang 500 peso bill, pero among butangag description. Wala gali ning mga description na piki na bisag sakto na inyong description. No? Oo niya, kay usa ka sa description nga katapusan kana mga Roman, so dili Roman ang inyong iglesia, dili na tinuod yun nga iglesia sa Dios. Kay ang tinuod nga iglesia sa Dios gibutangan mag-description nga Roman. So ito pa ang Katoliko mo'y matinud-anon sa gospel. Kay gituman yun ang authority sa simbahan. Ang uban pili-pilion naman nila ang desisyon sa council. Kung di sila gusto, di man sila paras ana mga sabadista pasailu alang yun ko. Anong dili man mamutuo sa Council of Laodicea nga usama na sa naabtan sa iglesia naman na sa Biblia. Na buko privilege. Anong Jerusalem Council naman inyong tuhuan nga nagpadayon naman ang gingharian sa Dios. Igong panahon ayaw kalimot karong hapon no sa sangka basin magka-apil ta og sa alas 8 gabi no nga sa Catholic Faith Defenders ayaw gihapon ni si Piata no karong alas 8 gabi. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong obispo, mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ikaw ba o sa kaempleyadong Pilipino nga na-aksidente o nasakit tungod sa trabaho? Ayaw ka balaka. Ang Employees Compensation Commission o ECC anda mo suporta ug mutabang kanimo. Para sa dugang kasayuran, tawag sa 02-899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph. Sa ECC, ang mga empleyadong Pilipino protektado. Sagot ka ng Employees Compensation Commission. Si Dino, text ko. Rongsen kay Crush! Si Dina! Uy, nag-reply! Punta daw siya! Magkaan ang samahan lalo na pag may tan-twilight. Saan kaya si Dino? Twilight, gaan ng may kasama. Magkaan ang samahan lalo na pag may tan-twilight. Tan-twilight, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala kadiri ka sa antibac ay bitin. Ang akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing. Kaya mag-Smart Dishwashing Liquid na. Mapakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebon, tanggal galing ang bakterya. Smart liquid dishwashing Smart ang tanggaling-galing. Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.